Dili ka mutuog Dios, wa gyud ta makapahimuot kaniya kay mas maayo pa ang yawa kanito pa og Dios. So, kinahanglan gyud nga mutuo kita og Ginoo, no? Pero daghan tag mga buhaton aron makapot ato ang kaluwasan. Kay kung may oras tag mutuo ra tag Ginoo nya wa po tay gibuhat sa may atong mahimo ni ana, no? Gisaysay kana diya sa sulat ni Santiago na kung pagtuore atong basihan o walay labot ang mga binuhatan, mga igsuon sa kana ka pakyas nga pagtulunan. Kay gani si Abraham matud pa diha sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 22 muna gitawag na sa triple dos. Si Abraham gihingpit sa Dios, pinaagi sa iyang mga maayong buhat ug dili sa iyang pagtuo. Mao nga kinahanglan gyud nato ang pagsakripisyo mga igsuon aron makabot nato ang kaluwasan. So kung makalahutay ka, si San Marcos nagpamatuod man ni ana, matud pa ni San Marcos ani Kristo diha sa basahon ni San Marcos ningon ang atong Ginoong Kristo nga ang makalahutay sa katapusan mauray makakabot sa kaluwasan. So daghan kay tag pagahimuon mga igsoon. Pagpaambit gibasa sa tungson kaganiha dunay mga adunahan nga nagpaambit sa ilang kwarta. Oh, kay mo may ilang makaya rapod nga pinagi sa ilang bahandi makatabang sila. So daghan ang nagkalain-lain nga mga paagi. Gani si San Pedro ang unang sa tupapa gisgutan man sa tuig igsuon miingon man diya sa iyang unang sulat sa 1 Pedro 4:10 ngadto sa 12 ningon ang atong unang sa tupapa nga si San Pedro nga kita do tay mga nagkalain-laing mga hiyas o gasa nga gihatag sa Dios. Katungod na hiya sa pagtabang, katungod na hiya sa paghatag-hatag, doon na hiya sa pangalagad, ang doon na hiya sa magwali. Muna kitang tanan, isip mga binunyagan sa simbang Katoliko, doon na kita yung mga turno o mga buluhaton, mga igsoon. Muna dili kita magluya-luya, no? Nabit na nas kanta nga, ayaw pagluya-luya, kaya kung ikaw magluya-luya, alkansi ka. Muna nga na mga igsoon. Nagkinahanglan gyud sa atong pagtuo sa simbahan atong ligunon o magmalahutayon kita og padayon sa pagbuhat og matarong nga ikapahimuot sa Dios. Sa mga ginakumay nga mga butang ikalipay na nas Ginoo. Painom lang gali kag usa ka basong tubig ang imong dili ka na iwit dito sa gihiran sa langit. Tasapot sa itong mga dagkong mga butang mga igsoon o mga mayong buhat nga imong gihimo. Atong isunod ang atong kauban Brother Dennis Tobiano sa Barangay Bingag, Sikli Sungkulan Chapter. Salamat po bro o maayong hapon din sa Panglaw o among ipaambit kining kabahin sa pagpangusaryo kay mo manisagad sa matong mga igsuon nga ngano kuno mutuo tani pangusaryo nga balik nga wala man kuno ni mapasa sa Biblia, no? Una nga ako ning ipasabot kay aron ta makabantay sa atong mga igsuon nga naglakaw-lakaw diya sa atong kabalayan. Muna nga aron aduna po tay ikatubag niini, no? Muna nga mga igsuon ang rosaryo usa ka tinuod nga pulma sa pag-ampo, no? Di na atong gilito ang 15 ka tagdapulo o ka maghimaya ka Maria uban ang amahan namo sa tiniwala sa matag napulo samtang sa matag usa niining 15 ka tagdapulo atong gihandom sa banos-banos diya sa Diyos nun nga pagpamalandong ang usa ka mga misteryo sa atong katubsanan. Muna maigsoon nga ang mga pag-ampo sa padaig alang sa mahal na Birhen Maria gitawag og rosaryo
tungod kay gila kini sa mga Kristiyanon. Ingon nga espirituhanong rosas nga corona alam sa inahan sa atong hawi nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Ang santos nga rosaryo mga igsoon isip pagtulunan kini sa mga Kristiyanos. Usa kini ka sakramental o pagdebosyon, paghalad o pagampo sa ato ang mahal na Birhen Maria o paghandom sa mga nahitabo sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa kalibutan. Muna nga ang sakramental mao ang mga butang o hanay sa pagampo nga gipanalanginan o gitudlo kini sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na maigsuon nga ang mga nahitabo niini sa kinabuhi sa atong mahal nga Birhen Maria ug sa atong Ginoong Hesukristo mao ang gihandom sa upat ka mga misteryo diya sa santos nga rosaryo. Muna nga ang rosaryo igsoon gilangkuban usab sa pag-ampo nga gitudlo sa atong Ginoong Hesus nga mao ang amahan namo ug ang pagsaludo sa anghel ngadto sa ato ang mahal nga Birhen Maria na mao ang maghimaya ka Maria. Muna bot ipasabot ang unod sa rosaryo maigsoon nagsukad yun sa atong Ginoong Hesukristo ug sa panahon sa mga apostoles. Muna maigsoon nga nagsugod ang pag-ampo sa santos nga rosaryo niadtong tuig 270 at year, no? Pero ting dugayan ani, wap mapulma ang Biblia ani mga igsoon, no? Gitudlo na daan ang pagpangosaryo. Muna niining panahon na ang mga monghe adlaw-adlaw nga nag-angko sa 150 ka mga salmo diha sa Biblia. Muna mga igsoon, niining panahon na adunay mga laygo nga magtotoo nga dili man makabasa nga gusto mag-ampo sa 150 ka mga salmo ug tungod kay dili makabasa busa ila kining gipulihan og 150 ka maghimaya ka Maria. Muna nga ang 150 ka mga salmo ug aron dili kini masipyat ang ilang paghiyap ila kini gigamitan og PC na tulay 150 ka mga pinugkusan. Muna ang buhat sa unang panahon. Mani mabasa ang mga igsoon diya sa website Wikipedia, no? Ug diya sa tuig 1214 ang mahal na Birhen Maria nagpakita ni Saint Dominic o gidasig siya ni Birhen Maria sa pag-ampo kanunay diya sa rosaryo. Mula may igsoon o niining panahona ni Saint Dominic nag-ampo aron makabig ang mga Albigensian mga pundok o tungod sa iyang pag-rosaryo daghan sa mga Albigensian ang nakabig o nabalik sa simbahan. O tungod ni Saint Dominic maigsoon nailhan ang pag-ayo sa mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan ang pag-ampo sa santos nga rosaryo. O sa tuig 571 sa panahon ni Pope Pius dunay gubat nga nahitabo dito sa Lipanto o usa ka lungsod sa West Greece. Niining panahon na ang mga sundalo nagrosaryo usab o tungod sa ilang pagpangosaryo midaog sila
sa gubat ug ang maong pizza October City Mail 571. Muna nga tungod yan ang bulan sa October gideklarar ni Pope Pius nga bulan kini sa Rosario. Muna mga igsoon, o mao nga hangkod karon atong gisaulog ang bulan sa Rosario sa bulan sa Oktubre. O gawas sa Santos nga misa, ang Santos sa Rosario mga igsoon mao ang pinakataas nga debosyon. Isip hinagaban batok sa gahom sa dautan. Muna nga kinahanglan gyud ta mga igsoon nga mangusawyo ta, no? Nakabantay ba mo sa testimony ni Padre Delwin nga iyang sakop nga sakristan, no? Oh, katong iyang deliverance na ang gusto ang yawa nga dili pa usawyon ang sakristan kay madali gyud sila mapahawa. No? Muna nga importante gyud. Ngani mismo sa akong kasinatian ako mangusawyo na usahay mal lakbitan og maka-absent ang usang adlaw, dung adlaw. Kinahanglan nga bubalik ta. Mangusawyo gyud. No, tudluan nato ang ato mga bata. No? Kay lisod dili nimo na tudluan. Di po na kamao mo maghimaya. Maghimaya ka man sa mga sabat. Muna kinahanglan nga tudluan nato ang ato mga bata nga sa pagpangusawyo mga igsoon. No? Una padayon ta. Muna nga ang mga dili Katoliko suma sa itong mga igsoong Protestante miingon nga muna gingon nila nga ngano mo tuo man mo sa mga Katoliko anang usawyo nga dili man kuno ni mabasa diya sa Biblia. Muna naausad sila yung mga pagtulunan ini nga ilang mabasa nga gitudlo sa itong mga igsuon nga mga Katoliko nga mga ihis bisan ako sa una. No, bisan ako akong ginihan sa una mangusawyo og pangutan-on ta wa tay katubag, no? Muna ato itudlo usab ang ilang mga bersikulo, no? Kay sumala nila diya sa 1 Korinto 4 versikulo 6 nga kinahanglan man nga makikinabuhi kuno ta kita sumala sa kasulatan ug sumala pa usab sa Biblia gidili kuno sa atong Ginoo ang pag-ampo nga balik-balik. Naani mabasa diya sa Mateo 6 versikulo 7 pero ilaw po ning ipulaan, no? Muna makabantay ta na bantayan na to ilang ibasa gingon nila o sa inyong pag-ampo ayaw daghana ang inyong mga pulong ingon sa gibuhat sa mga pagano nga naghuna-huna nga dunggon sila tungod sa taas silang pag-ampo. Muni atong Ginoo may namulong niini. Muni nga ato usab ning tubagon. Muna nga ang pulong usawyo maigsoon bisan dili mabasa sa Biblia gusto maigsoon nga angay gyud nato ang tuhuan, no? Tungod kay ang tungod kay nagtudlo nini mao man ang pundok sa katawan sa Dios nga mao ang simbahan Katoliko. Uno pagtulunan man sa simbahan. Una kinahanglan nga mosunod gyud nini, no? O sumala sa pulong Biblia nga dili ko mabasa diya sa kasulatan, ang pulong Biblia usab naman kini sa cover, no? Ang simbahan Katoliko mo'y nagnalan ato hinunduman nga ang simbahan Katoliko mo'y nagnalan sa balaan kasulatan sa ngalan sa nga Biblia o kini gituhuan tungod kay ang nagtudlo nini mao man ang katawhan sa Dios, no? Ang simbahan Katoliko o bitaw nga ang Biblia gigamit usab nila na moingon sila atake nga way mabasa sa Biblia. Muna nga ato usab ning duman nga kita makapangutana usab nila nga sa unsa man pong pagiha nga insakto ka sa pagsabot o pagbasa diha sa Biblia nga
ang simbahan Katoliko mao may nagkumpile niini og nagbutang og bersikulo gikan sa nilatin kay di man na mabasa na to kay laing nasod ba na nga paghubad nga awon puta makasabot way lain kun dili mao ang simbahan Katoliko mo na mga igsoon no una igsoon nga husto ug angay nga tuhuan o gitudlo sa simbahan Katoliko mga igsoon tungod kay ang simbahan ang iglesia nga gitukod sa tong Ginoo mao gyud ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran dinhi sa kalibutan. Mabasa igsoon niya sa 1 Timoteo 3 versikulo 15. Apan ang dili nato masabtan sa mga igsoon mga Katoliko nga migawas mao ang ilang pagtuo diya sa Biblia nga pulong sa Dios nga ang pulong Biblia dili makini mabasa migsoon sa balaang kasulatan. Ug naa man ang cover, no? Muna nga ang giingon mga igsoon diya sa Matthew 6 versikulo 7 ang giingon sa tong Ginoo sa inyong pag-ampo ayaw daghana ang inyong mga pulong sa gibuhat sa mga pagano nga naghuna-huna nga dunggon sila tungod sa taas silang pag-ampo. Muna nga ang pagano ba maigsoon mao ang mga tao nga Diyos lang ang gituhuan. Muna nga ang giingon sa tong Ginoo sa inyong pag-ampo ayaw daghana, no? Dili ingon nga balik-balik. Muna gipunan na pula sa tong mga isong protestante, no? Nga katoliko nga bibiya sa simbahan. No? Ayaw daghana ang inyong mga pulong wala mingon na tong Ginoo nga balik-balikon ang inyong mga pag-ampo. Mao na nga ang atong Ginoo wala magdali nga ang atong Ginoo mingon nga pagbalik-balik diya sa pag-ampo. Sa unya nga Biblia maigsoon diya sa Matthew 6:7 mo nagingon nga kung ato ning basahon may nagingon wala dito nga mabasa nga pulong ayaw kini balik-balika. Muna nga ang hubad sa mga gihimo sa mga igsoon natong protestante giingon sa Ginoo ayaw daghana ang inyong mga pulong ug ilang gilisan sa pag-ingon nga balik-balik kuno mao na pagguba sa pagtululan sa simbahan. Mao na maigsoon. Mao na nga ang pasabot sa tong Ginoo mga atong pag-ampo dili nato daghanon ang ato ang mga pulong kay bisan sa dili pa kita nangayo sa tong Ginoo nahibaw naman ang atong Ginoo, no? Mabasa na igsoon niya sa Matthew 6 versikulo 8. O para dili kita mahisama sa mga pagano gitudluan kita sa tong Ginoong Hesukristo ug unsaon pag-ampo o ang maong pag-ampo mao ang amahan namo mao ni mabasa diya sa Matthew 6 versikulo 9 ngadto sa 13. Mo na maigsoon nga gusto ang pag-ampo sa santos nga rosaryo kaya ang mga pag-ampo sa nga anaa nini mao man ang amahan namo ug ang maghimaya ka Maria. Ug mubo ang kini maigsoon diya sa pag-ampo. Mo na nga ang maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya mao ang mga pulong sa anghel nga gipasidungog sa ato ang mahal nga Birhen Maria. Nga ato kini mabasa diya sa San Lucas 1 versikulo 28. O sa may unod nini. Muna gingon nini diya sa San Lucas 1 versikulo 28. Miadto ang anghel kaniya ug moingon, paglipay ang Ginoo lakuban ug nagpanalangin kanimo
pag-ayo. Mo na isod, mo na giingon sa anghel ngadto sa ato ang mahal nga Birhen Maria. Ug ang bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Mao ang mga pulong ni Santa Elizabeth, no? Nga napuno sa Espiritu Santo. Mabasa igsoon dia sa San Lucas 1 versikulo 42. No? Mabasa. Mga igsoon, dili lingon nga gibalik-balik alang sa itong mga igsoon, no? Nga wala po nila pagpagasahan kay mao man ang tuyo nila nga mao ang pagsupak sa pagtulunan sa simbahan. Ug ang pag-ampo sa Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makakasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Gitudlo kini maigsoon sa simbahan aron paghangyo sa panabang sa atong mahal na Birhen Maria. Muna nga ang pagbalik-balik o litok sa amahan namo o magimaya ka Maria, kini dili kini supak sa Dios kay usa kini ka sakripisyo. Muna maigsoon ug ang pagbalik-balik o litok sa mga pag-ampo gipahayag kini sa Dios ya sa Salmo 119 versikulo 13. Gingon dinhi, balik-balikon ko pagsugid ang mga balaod nga imong gihatag. Mao na nga ang pagbalik-balik ug litok sa mga pag-ampo dili kini supak maigsoon sa Dios. No? Di kini supak. Ang supak sa Dios mao ang taas nga daghang mga pulong. Ang litokon sa pag-ampo. No? Muna nga ang niaigo nga po din mga igsoon, gingon sa Ginoo sa diya sa Mateo 6:7, mao po ni gini ato mga igsoon mga protestante. No? Kaya ang ilang pag-ampo, taas kayo og daghan ang mga pulong. Ang ilahang gilitok. Diya sa misteryo mga igsoon, atong mabasa, diya sa hanay, nagayad sa diya sa pagpangusawyo, karon una kining kalipay o Lunes o Sabado muna ang pagpahibalo sa anghel o nani mabasa man ni maigsoon na ako naman ang gilitok ganiha gisulti nasa San Lucas 1 versikulo 28 nani no? Kalipay, Lunes ug Sabado. Ikadua ang pagduaw Santa Maria. Nausap sa San Lucas 1 versikulo San Lucas 1 versikulo 41 ngadto na sa 42. No. Naani. O gay katulo, mo ang pagkatao sa tong Ginoo. Nagya po mabasa sa San Lucas 2 versikulo 7. Dinhi gikuha ra gihapon sa Biblia. Ang ila ra gyud mo ang way mabasa. Mo gyud na kayo mabasa ang Biblia. Wa mabasa sa Biblia. Una gikan sa Biblia. Klaro kayo, no? O ikaw pat kini ang paghalad. Ang paghalad kini sa Dios sumbatan dito sa templo. San Lucas 2 versikulo 22 na mabasa. O gawin kalima ang pagkakaplag dito sa templo. Mao ni naagya po mabasa igsoon sa San Lucas 2 versikulo 46. Wala lang din sila makasabot sa Biblia. Mao na nga ilang pagbasa diretso no? Kaya ang ilang gibuong dili man ang gusto. Ang ilang gipangita mo ang pagsupak, no? Kay kung kita tudluan nga wa putay hanaw
sa pagtulunan sa simbahan Katoliko o nang makabig yung kanila may igsoon. Namingo man sila, way mabasa. O bisan ikaw na sa pagsabat na ka sa imong ginikanan sa pagpangusaryo, pangutanon ka sa tumaigsoon mga naglatagaw, no? Kaya ilang tuyo mao gyud ang pagpadaghan nila, no? Aron mailag yung ka wala nga dadaan ka og mga unsay ipangdaan nila i-offer, kaya aron ka mapalhin nila maigsoon mo na bantayan na to, no? Na ang rosaryo na gikuha mabasa mga igsoon nila laingon nga ulo nga rosaryo mo pagtulunan man ang simbahan mo na kita mga Katoliko musunod yun tanini. Ikaduha ang kuan ining kasakit misteryo Martes sa mani Martes o Biyernes mo ni ang misteryo sa kasakit. Ato ning basahon ug wa ba gyud sa Biblia kining una ang pag-ampo sa tong Ginoo sa tanaman sa Getsemane. Mabasa igsoon dia sa San Lucas 22 versikulo 44 ngadto sa 45 na maigsoon. Ikaduha ang paghampak sa tong Ginoo na sa San Juan 19 versikulo 1. O ay katulo ang pagpulong-pulong sa tong Ginoo sa pulong-pulong ng mga tunok. Mabasa igsoon niya sa Mateo 27 versikulo 28 nato sa 29. Naman mabasa maigsoon, no? O ay katulo ay kaupat ang pagpasaan sa tong Ginoong Jesucristo sa krus. San Juan 19 versikulo 17. Natin mabasa, no? O ay kalima, ang pagkamatay sa tong Ginoong Jesucristo na San Lucas 23 versikulo 46. Ay ka sunod ang himaya. Unsa man ni? Misteryo sa himaya mo Miyerkules o Domingo. Ato basahon ang himayaw pagkapanaw sa tong Ginoong Jesucristo, no? Mabasa igsoon dia sa Marcos 16 versikulo 6. Naay mabasa maigsoon. Ikaduha ang pagsaka sa tong Ginoong Jesucristo. Mabasa igsoon dia sa Marcos 16 versikulo 19. Ug ang ikatulo ang pagkunsad sa Espiritu Santo. Buhat 2 versikulo 2. Ay ikaupat ang pagkayag sa langit sa mahal na Birhen Maria. Mabasa igsoon niya sa Gipadayag 12 versikulo 1. O ang ikalima nga misteryo ang pagpulong-pulong sa mahal na Birhen Maria. O mabasa na igsoon niya sa Gipadayag 12 versikulo 1. Mabasa na igsoon, no? O ang upat ka misteryo kahayag mawang Huwebes. Atong basahon mga igsoon muna nga ang pagbunyag sa atong Ginoo sa suba sa Jordan. Mabasa diya sa maigsoon diya sa Mateo 3 versikulo 16 gaton sa 17. Mabasa man, no? Misteryo sa kahayag Huwebes. O kay kadua ang kasal sa Kana. Nausab sa Juan 2 versikulo 4 ngadto sa 6. Maigsoon. O kay katalo ang pagdeklara sa gingharian sa Dios, no? Mabasa igsoon diya sa Marcos 1 versikulo 14 ngadto na sa 15. O ay ikaupat ang pagkausap sa panaghuway sa tong Ginoo. Mabasa igsoon diya sa Mateo 17 versikulo 2. O ang katapusan ang pagmugna sa santos nga Eucharistia.
no? Sa Lucas 22 bersikulo 19 ngadto sa 20. Naa mga igsoon ang upat ka misteryo gikuha diha sa Biblia. No? Ang litanya usa kini ka pangadji nga gilangkuban usa mga igsoon sa pag-ampo sa pagpangiyupo pinaagi sa usa ka leader nga nangunahan uban sa pagtupag sa mga kauban o nanapat niini mga igsoon. No? Ang litanya sa mahal nga Birhen Maria maigsoon gibase kini sa litanya sa Salmo. Mabasa igsoon. Diha ra po nagikuha sa Biblia. Masalmo 136 versikulo 1 ngadto sa 26. Gingon din ya sa atong basahon ang Salmo 1. Pasalamati ang Ginoo kay maayo siya ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. O sa katapusan nga nito ko na to kini diya sa Salmo kay Salmo 136 1 ngadto sa 26 ni daghan man mo nang mikutlo ra ko inig duha ka buok na bali paghatag o sampol ra no nga gikuha diya sa Biblia. Ug ang katapusan ya sa 26, pasalamatin ninyo ang Diyos sa langit, ang iyang gugma, bulungtad, hangtod sa kahangturan. Muna, mulitod ta sa itong diya sa litanya, muna mo sa paputag, iampo mo kami. O sa diwig yapon sa gibase sa Biblia, muna ingon nga, bulungtad, hangtod sa kahangturan. Muna nga igsuon nga, importante yun, nga kita mangusaryo ta, no? Ug ato kini itudlo balik ta, ato kini itudlo nato sa tong mga anak, no? Kay lisod og dili ikaw mag-ampo, no? Kinahanglan kita mga ginikanan, amahan, mo gyud mouna sa pagpangusaryo. Kay di ni mouna na imong mga anak ang ilang yung gamito niya na, mao gyud ang ilang cellphone. Wa gyud ay mahiboloan. Karon og simbakong mahitabo. Nga dunay mahitabuan ninyo. Tan-aw na to mo kamao ba na og sa panahon ng mga jeep. No? Na ikaw pananglitan nga dunay tay mahitabo, maimo mga anak. Mutudlo mo sabat ba na? Kung dili bantayin ninyo, di ba? Cellphone may kanunay ang awiran niya na. No? Mo pagduwa sa ML. Mula kita mga ginikanan, mo'y mutudlo una sa ato ang mga anak diya sa pagpamusang yung mga igsoon. Kay kini, sugo man sa ato ang mahal ng Birhen Maria o gisugo usab ni diya sa simbahang Katoliko. Muli pagtulunan sa simbahang Katoliko mga igsoon. Kay importante na musaryo kita. Muna nga, usahay. Kita mangusaryo, dili kay mangusaryo na tamo sugo tag alas 10, alas 11. Wa na. Pagluhod pa lang daan, tumba na. Kay katugo naman. No? Muna kinahanglan nga mangusaryo sayo gyud. O di mahimo alas 6. Biyaan una ng buhaton. Una mangusaryo gyud. No? Kinahanglan buhaton na to. Biyaan na to ng mga buhat. Mangusaryo to napipila ra man na, dili man nakaabtag usang oras. No? Kay pagtulunan man ni sa simbahan. Ug sugo usab ni sa atong mahal nga Birhen Maria. May igsoon. O dili nga kukutot o hinaot ko nga ana usab mo'y ibalaan gamay. No, bahin sa pagpangusaryo. No, kaaduna usab ta ikatubag sa to mga igsoon nga mga sikta nga trono. Balik-balik ra. No? Muna nga magapangutan na ta. Muna nga, ikaw mismo, kung naana sila, pangutan na usap, sa unsang paghiha nga insakto ka sa pagbasa sa Biblia. No nga, ang simbahan Katoliko may nagkumpay niya na. Unsa gyud tubag nila. Kay mingon ta, mubalhin ko nimo kung ikaw aduna kay nakatabang kaniya ng Biblia. Kung yung mga Katoliko nga po kami biya sa simbahan Katoliko ang magtukod kang imong simbahan. Unya atakihon nimo, mayon ka balik-balik. Muna nga sayop ka na maigsoon. No?
O dili mabukutot o maayong hapon kanato tanan kay naa pa mga usa mga igsoon nga motima. O daghay kay salamat o maayong hapon kanato tanan. Salamat bro sa imong paambit karero, pagpasabot kabahin diya sa Santos nga Rosario. Muna mga igsoon nga ang pag-ampo, pagdebosyon sa Santos nga Rosario ana gayud sa balaan nga kasulatan, no? Tungod kay tanawar gud na sa dili pa ta magsugod sa pag-ampo sa Santos nga Rosario, panguros ta. Ya kanang pagpanguros mao man na ang tudlo sa simbahan nga atong gisangyaw ang Santissima Trinidad, no? Dayon mga dita sa mito ato sa atong credo ana ka na sa Biblia nya mga dita og amahan namo ana agyapon sa Biblia munang biblikal ang pag-ampo sa Santos nga Rosario mga igsoon. Bueno, usahay din lang kayo masabta no sa atong mga pinangga nga dili na to kauban sa atong pagtuo. Nya, kumingon ta nga balik-balik man ang pag-ampo diha sa Santos nga Rosario. Na si Kristo nagbalik-balik man pag-ampo. Sayo pripod to. No? Kato nagluhod si Kristo diha sa tanaman sa Getsemane. Nagbalik-balik din siya sa pag-ampo, sayo ito. Adi dito sayo kay Ginoo. Ginoo si Kristo nagampo na balik-balik. No? Nya kita mga paluwas na ta sa atong Ginoo sa Kristo. Unya, pag-ampo na sa Santos nga Rosario, daghang kay ang mga milagro. Kung ato nang subayon ang mga miracle sa pag-ampo sa Santos Rosario, daghan kayo mga igsuon. Sa katulang lungsod sa Liparto nga pinaagi sa pag Rosario dunay dakong gubat nga hitabo nagpilde ang mga kalaban tungod kay sulaw kayo ang ilang tan-aw sa mga nanggi Rosario muna mga igsoon nga kining atong doktrina sa simbahan dili ni ato tumutumo tungod kay ang simbahan maoman ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran mga igsoon. Ato karong isunod ang atong kauban usa ka ministry sa deliverance ni Father Darwin Getiano. Atong dapiton si Brother Dodong Bansilag o kini ang atong kauban diha sa Catholic Defender Sungkulan nga kauban sa deliverance ni ministry ni Father Darwin Getiano mapambit sa iyang ipambit karon kabahin sa siya ra ang nasayod mga igsoon. Daghan kayong salamat igsoong Jesus sa pamo sa pagpaila o atong po sa ang talahurong mayor dinhi sa lungsod sa Panglao, Mayor Boy Arkay o sa tibuok nga konsiho sa municipal dinhi sa municipal sa Dawis o sa ato sa mga pagtimbaya pagyukbo sa tuang pinangga ubutan nga Paris Press dinhi meaning dinhi sa lungsod sa Panglao, Reverend Father Ruel Tumangday o sa tibuok nga PPC dinhi o sa kualsap nga mga kaubanan nga taga dinhi sa Panglao nga sakop sa Diocesan Communities of Evangelizer. Tumayong hapon kanyong tanan. O yun man sa atong pagtimbaya o sa ato ang spiritual director sa Catholic Faith Defender dinhi sa Diocese of Tagbilaran, Reverend Father Darwin Gitgano. Mo'y kasamtangan usab nga kining Paris Biker dito sa lungsod sa Valencia. O ang atuang pinangga usab buutan nga
obispo dinhi sa Diocese of Tagbilaran, Bishop Abet Oy. So mayong magdaghan kayong salamat, Bishop, sa imuhang way buas nga pagsuporta sa itong grupo sa Catholic Faith Defender dinhi sa Diocese of Tagbilaran. Sa mga eksemplo diha ni Kristo, nindot kayo ang akong gisundan nga topic kay kabahin sa pag-ampo sa Santos nga Rosario. Tingali matingata. Kung atong tan-awon, matod pa diha nga ang Pilipinas the only Christian country in Asia. Kita mo matod pa, kita nanon kayo ta nga kita maoy usa ka Kristiyano nga nasod dinhi sa Asia. Diboto ta sa mahal nga Birhen Maria. Gihisgutan sa ang atong gisundan karon kabahin sa Santos nga Rosario. So daghan kayo mga milagro diha sa pagampo nato sa Santos nga Rosario. Pero ang pangutana, bisin tuod kita usa ka Kristiyano nga nasod, nagdebosyon ta sa mahal nga Birhen Maria, pero usahay makaingon kita nga wa dungga ang atong mga pag-ampo sa atong labawng makagagahom. Daghan kayo nga sigig rosaryo, sigig simba, pero ngano man nga nakasuod man, naatake man sa demonyo, nganong nabiktima man sa pagpangatake sa demonyo, ngano man kung atong subayon sa Old Testament, ang Israel, ang nasod sa Israel, mo'y piniling katauhan sa Dios sa Old Testament. Pero nga ang pangutana, ngano man nga piniling katauhan sa Dios ang Israel, pero nganong kadaghan man sila gisakop sa uban nga mga nasod. Kung atong subayon ang kasaysayan sa Israel tungod sa ilahang daghan kayong mga Diyos nga ilahang gituhuan. Mausap kita din sa New Testament, kita nga nahisakop nining maong simbahan, nga pinili tinupod sa atong Ginoong Hesukristo. Usahay ngano man nga makapangutana ta nga sige tag simba, sige tag ampo, pero dungga ang atoang pagampo sa Dios. Ngano man susama raw sa mga Israelitas nga piniling katauhan sa Dios. Tungod kay kontaminado ang atong pagtuo, isip mga Katoliko. Ngano makaingon man tag kontaminado ang atong pagtuo, tungod kay daghan usab kita gituhuan. Nawa ang atong pagtuo tungod sa ato ang mga patuo. Maunay hinungdan ngano nga usahay makaingon ta wa madungog sa atong pag-ampo, ang atong pag-ampo wa madungog sa Dios. Ngano man kontaminado ang atong pagtuo. Diboto ta sa mahal nga Birhen Maria, pero unsa may atong gibuhat diha palangdaan sa atong panimalay, unsa may naa sa atong mindor, unsa may naa sa atong mindor, dili tanan nga mga Katoliko, dili tanan nga kwan, pero kasagaran sa mga balay nga among gisudlan. Unsa may gibitay sa mindor, mga kinhason nga dunay mga tuno. Naapay gibitay nga murag na isamin nga buwang ang kwan, usay nga na fungsoy.
nganong kita binunyagan sa simbahang Katoliko, nganong nagtinir man tanian ng mga butanga. Unsa may gipangbitay na to diha sa tuang mga kwarto, naa diha ang gitawag diha mga dream catcher. Muklim ta nga mga Katoliko, tinuod natay altar, doon natay Santo Niño, pero tanawa unsay nas divider na ay daghang Buddha. Dibuto ta sa simbahang Katoliko, dibuto ta sa mahal nga Birhen Maria, sigit ang Rosaryo, pero kontaminado ang atong pagtuo. Pila man ka Katoliko karon nga dunay kwintas nga cross, pero duna po'y habak, dunay bala nga di mubuto nga naa gibutang sa iyang hawak. Mao na mga igsoon ko diha ni Kristo. Unsa may ngan niya ng mga Katoliko ha nga dunay kwintas nga cross, duna po'y habak. Muna'y gitawag og mga Katoliko nga dual sim. Nganong naman kay kwintas nga cross, Brad, naman po kay habak. Mone Brad, sigurista ko nga pagka-Katoliko. Kaya ang dili mo epek ang cross, at least dunay backup. Murag cellphone ba nga dual sim. Nga og wa manggaling ay signal ang globe, dahil reserva nga smart. Nganong ingon ana man ta? Nga binunyagan man ta sa simbahang Katoliko. Pila man kabalay karon, dunay kwinta, dunay Santo Niño diha sa altar, pero Santo Niño po de la suerte. Dunay naa sa divider, duna po yung mga figurines sa mga nagkalain-lain nga mga kabayo, dunay mga duwindi. Ngano man nga Katoliko man nung tata. Mao na'y hinungdan ngano nga usahay, sige tag rosaryo, sige tag simba kada Domingo, sige tag kalawat, pero usahay makaingon ta, wa man tungga ang ahong mga pag-ampo tungod ni ana. Ngano man unsa man din ang mga habak, ay di sa demonyo. Ako dili ko magpanuko sa pagsulti tungod kay mao punay akong trabaho kaniadto. Edad ko 14 anyos, ako itighimo yan ang mga habak. Pero karon nga nakahasud ko nining grupo sa Catholic Faith Defender, ako na biyaan. Kaya nga naman, unsa ning habak, balikon ako, ang habak di ay Aedes, demonyo, kay si Lucifer sa impyerno, perte kay stricto. No ID, no entry. Mao na hinungdan nga ngatong mga kaobispuhan dinhi sa Pilipinas nakaingon, we are a country that is sacramentalized but not evangelized. Moni tumong na to ngano nga ni ami dinhi aron nga ma-evangelize tang tanan. Tungod lagi kay daghan pa sa mga Katoliko nga nagtinir niani. Dunay Santo Niño, duna po'y mga 7 lucky horse. Sumaw na mga igsoon ko diha ni Kristo, ngano unsay hinungdan, ngano nga duwa tungga ang atong pagtuo, tungod kay ang atong pagtuo kontaminado.
doon na pailain na to nga mga patuo diha sa atong mga kabataan. Ang atong mga kabataan human bunyagi unsa may atong gisbutang sulod diha sa mga bukton sa atong mga kabataan naay mga porsilas nga puwa og itom. Doon na pa'y murag unlan nga puwa nga ipin dinhi sa dughan sa bata. Ngano man na mao ni ang atong pagtuo nga pansumpa kuno sa butyag. Asa man di ay mas epektibo ang sakramento o kanang imong patuo. Mao na mga igsoon ko ni Kristo nga daghan kayo sa atong mga kabataan karon nga mga gahig nago. Ngano man ang atong mga patuo nahimo na nga pramuom tutom. Ngano mo yun man tag pramuom tutom gikan pa sa pagbuntis sa ginikanan sa inahan unsa may atong gipangbuhat magkuha tag bagakay og mga sanga nga tunokon ibutang diha sa ilawom sa higdaanan sa inahan para kuno dili tuunon og wakwak. Unsa pa may uban sa buntis ang bata asa ang inahan mo na atong gibuhat. Muduol ta sa mga manghihilot nga dunay mga tutho. Mao na nga ang atong ayaw mo katingala inig kahimugso niya ng bataa. Dunay kaso na mo kaniya sa una sa wapay office dito sa Valencia doon na may kaso nga nga usa ka bata 9 anyo awapa 9 months pa pero unsa may nahitabo perting kusgana imposible kayong kusog nganuman gikan sa pagbuntis sa inahan na puno na sa patuo. Sumao na mga igsoon ko diha ni Kristo nga ato na ng putlon mao bitaw na nga diha sa katisismo katilingbang bulanon nga pagawas karon diha sa atong diocese sa Tagbilaran giapil gyud na diha ang unsa maning mga patuo ngano man naata nakapokus diha og diha nahunong panahona na wala na ang atong pagtuo. Unsa pa may uban na to diha sa panahon nga bunyagan unsa may kuan sa bunyag sa bata maglumba og dagan inig human sa bunyag ang nagkugos sa bata maglumba pagdagan kinsay unang makagawas sa pultahan sa atong simbahan. Sumaw na muna ato ang hinuktukan mga igsoon. Daghan pagkaado inig kasal unsa may buhaton sa mga ginikanan tanawon una unsa inig sabot pas ginikanan pagpangatubang tanawon ang pizza unsa lingin ang buwan kinahanglan kuno lingin ang buwan ngano man na para asa man na unya diha sa panahon sa kasal inig human sa kasal inig dili pa mosulod sa balay unsay gibuhat dunay mga idara na dito nagdadaog baso nga dunay sud nga tubig nga gihumulan sa dahon sa kalipay unya naay sudlay ibutang sa baso nga dunay tubig isudlay sa babae sa lalaki pagkahuman ibalik ang sudlay humol ipainom ang tubig sa bag-ong gikasal. Naapay atong sablig-sablig o mga bugas para palihi. Mao na hinungdan mga igsoon ko din ni Kristo nga usahay makaingon ta mainampuon siging ampo sa rosaryo siging simba kada Domingo pero gubot ang atong panimalay gubot ang atong pamilya gumikan niya ng mga buhata gumikan niya ng mga buhata mo na hinungdan ngano
nga nakasud ang demonyo diya sa imong pamilya. Mao na atong gibuhat unsa may nga ana mo na gitawag og syncretism, a mix of Catholic faith and paganism. Kay kun mo atake na ang yawa diha nimo, kinsa may imong pasulon? Ang Ginoo. Nganuman tungod sa imong pagdebosyon sa rosaryo, pagsige nimong simba, unsa may imong pasulon? Ang Ginoo. Kay moingon ka dito, Lord, nganong giingon ko nimo ni ani? Pero wa ka magbantay nga ikaw ra mismo mao'y naghatag og agianan sa demonyo aron makasud sa imong pamilya, aron mo'y makaatake diha nimo. Sumo na mga igsoon ko diha ni Kristo nga unsa may atong buhaton ni ana kung nagbuhat na ni ana ang mga butanga. Kay dili man pud ta makalikay niana, kay before pa na Christianize ang Pilipinas, mao manay gitudlo na panunod sa atong mga katigwangan. Kay matud pa ni Gregorio Zaidi, usa ka historian, before na Christianize ang Pilipinas, either Muslim ang atong mga katigwangan. Pero kung atong tan-awon ang mga buhat nga atong napanunod, klaro kaayo nga pagano ang atong kagikan. Pagano ang atong gigikanan. Mao na hinungdan ngano nga ang atong mga katigwangan dunay paghalad sa mga dagkong kahoy. Sumo na mga igsoon, unya naa para magini nato unsa may atong buhaton. Kasagaran nato mga Katoliko, inig kabuntag maligo ta, naanay pugsod sa planggana, puno na tubig, mo ihumol na to atong kamot, manguros. Inig humag panguros, unsay atong gibuhat, manablig sa isig kadaplin, tabi. Ngano man na, imo naman Hinoong giamigo. Mo na hinungdan, og mangatol ka, ginuka ka, mudong ka sa mga tambalan, moingon ritsog na atlan. Nakatunog ka og plato sa engkanto. Buang bari po ng mga engkantuha nga kahibaw sila nga di ta kakita nila, mano man pong giatang man po ng ilahang gamit diha. Unsa may atong gibuhat kasagaran gid o musulot na labi nag-usa ka ngit-ngit nga dapit, labi nagpunuan sa dagkong kahoy, unsay atong gibuhat? Tabi migo, tabi. Ayaw amiguha. Nganong imo man ang amiguhon? Nga kung imo nang amiguhon, muabot ang panahon nga mo atake gihapon na nimo. Unsa may atong gibuhat, kitang mga kasagaran natong mga Katoliko, kung magtukod tagbalay, unsa may atong gibuhat? Inigsakaot sa sukalo, magandam tadayon og mga karaan nga mga coins, ipangitsa dito sa mga haligi. Unya ang mga mason po o kayon dito kay kinahanglan ang sinsilyo naghayang. Moingon siguro mo nganong nakahibaw man po ka Brad, mao na atong buhat kaniadto. Unsa pay uban nga gawa sa sinsilyo, doon na pay mga buwak, doon na pay mga lana nga gikan sa albularyo, iapil paglubong. Musugot kag sa dili igsoon. Moabot ang panahon kung imo nang gibuhat, labi na gyud og magpadugo inigsugod sa trabaho, musugot kag sa dili, ikaw mo'y papahawaon anak madugay. Inig paningil sa demonyo tungod kay imong giupiran og dugo,
ikaw na'y hadlokon, ikaw pa'y ugway swerte, ikaw pa'y papahawaon sa imong property. So mga mga igsoon ko diyan ni Kristo nga kung nagbuhat kami ng mga butanga kinahanglan ato ng ikumpisal. Kinahanglan ato ng ikumpisal. Usa sa mga buhat kaniadto kaning mag-birthday nga mag-ihaw og manok or baboy, ituslo ang tudlo sa dugo, ipadlis sa agtang sa nag-birthday. Usahay makaingon ta nga why problema na, why epekto na, pero musugot mo sa dili kasinatian yun na nako, balikon nako, kasinatian yun na nako, nganuman sa matag birthday na mo sa kami mga bata, badlisan ang among agtang. Unsa may nahitabo sud sa duha ka tuig, dili ko kasulob og mga baga nga mga sinina, balik-balik ang mga dry pit nako kay humok nga masulob. Nganuman dili ko ang akong kamot dili maana, pero sa dihang nakapaminaw ko sa lecture, usa sa mga lecture ni Father Sikia nga duna diay epekto kon kanang imong pag-birthday mag-offer kag dugo ipadle sa imong agtang, mao toy hinungdan nga akong gikumpisal. Bag-o pa kong nakapangumpisal, pero akong gibalik nibalik ko kumpisal. Kalois Ginoo paghuman ako kumpisal, tulo ka adlaw nawala ang sakit sa akong abaga nga hangtod karon bisag iingon nako anak pwede na kayo, pero sa una dili matuyok ang akong abaga, dili matuyok ni akong kamot, pero karon kalois Ginoo mao nay epekto mga igsoon. Kay usahay makaingon ta nga wa ray okay ra na siya, pero dakok din na siya problema. Mao na atong bantayan mga igsoon ko ni Kristo. So daghan pa ang tatag-angay nga diskason, pero ang panahon dili naman motugot, unya duna pa may nagsunod nako. So mao na mga igsoon, hinaot pa unta nga sa sunod natong sunod na mong balik din hipuhon, basin pagmahatagan tag panahon, taas-taas nga panahon, aron nga makadiskas anani. Dinhi na lang kukutob, ug daghan kayong salamat kaninyong tanan, sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, salamat mga igsoon sa inyong pagpaminaw sa gipaambit sa atong pinangga nga kauban ni Padre Darwin Gitiano sa Deliverance Ministry mga igsoon nga kabahin yun sa patutuo, no? Usama po niya na ganito sa bata ma-develop sa simbahan, i-apply po niya na mga patutuo. So ato na yung isintro ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Aron dili na